Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilo, Tabigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong hapon guys. Hapon na, no? Kung may ligong ka og traditional hilot, first time rin mo ni nakita na video, tanawag yun. Pag paminawa po para sa mo ni basi makatabang. May hapon sir. Unsa man atong gipamati? Resiro sa aba. Isugod ka ng pungko Isugod dungo. Mo ba? Unsa man mo paminaw diha? Naglahi ko andre, lingwa andre, sakit mo andre. Sakit siya. Gikan sa dirigyon. Dari Sa may dapi-dapi. Mo ba? Pila ka na? dugay na mga tumas siguro ang dalala na. Wala pa Kapahilot bugod ko sa mo dapit. Tapos, Timingan pod la. pagka-timing sakit na nagyapon doon. Nagyapon to ron. Sakit lang. Wala siyang ngulngul, ngalay, anak. Wala ka po sa patiis. Mo pa pod dire mo. Mabot po. Kanina po nga sa ito, wala. Pikas. Kanan to oh. Wala okay. Okay ra. Sige. Mo po itong comment ng mga sayatika. Sige. Siguro mo to. Ano nga sayatika, dito lang to sa mga binisaya. Sige. Kanang ginapamati lang yun ang ato Unsa pa yun? Gawas aning dire. Dili nga ginagmay. Awak. Hawak. Nakaraser eh. Manilain. Mara to. Ako na lang mangita sa ban. Sige. May kinakabalo ko sa kuha. Naay ko nang barkada ba nga nagpahilot do yung uyab dire po sakit ako. Tuluang yung dire daw, dapit dire daw. Ayaw ko diyan ko. Ano ba? Gapi-api. Piapi. Padada. Sige. So, asa kang balay mo sir? Gapi. Proxinco. Agi ka mo piapi ron. Sige. Basi na kay shout out sir sa mga silingan sa piapi. Padada. Yapi. Sa mga barkada. Piyapi na siya, piyapi. Di sa mga barkada nimo. Ubay sila sir. Ubay sa isahon. Ginagkan ko. Kami mong kuyog. Shout out. Dali shout out sir. Pero makita kasi mo mga Shoutout Ay, ang kontra, Loloy dali, Lindo. dali, para makita ka. Shoutout tayo may sa Ah. Loloy Lindo. Ah. Kung namoy piyang, dire lang mo kakwan. Hmm. Dire kilot. Darang kakwan. Barangay di. Para kay Sunuan. Sa Rabina Compound, Digos. Rabina Compound. Digos. Digos City. Mura ka lang na shout out. Ay mong asawa shout out. Shoutout yung sa Muyabya. Kasi man siya. Siya, dili niya i-mention, mata delikado. I-mention po. Sige. Ikaw sir, wala asawa? Wala. Uyab. Wala po eh. Ha? Wala po. Sige. Ayan kay shout out sa mga taga-piyapi. Padada, ambrog sikat ng padada, no? Yapi. Padada, piyapi, Davao del Sur. Sa barangay? Proxinco. Purok 5. Hello po sa mga taga-Purok 5. Nakanto ko sa Barangay Piapi na siya. Mga Proxinco. taga-home service bukos padada. Subdivision man to. Alam. So hello po sa inyo aming hapon, no? Na yung silingan dere. Nadungog man yung iyang testimonyo. Tumangan na to mamayo. Siyempre, ano ba lang sa pag-ampo sa Ginoo? Talagang doon sa pamingkamot kung mayo mo katapos may mo, kay pahit kayo na natin kinapamatas kuluwasan. Siyempre sa karon na nakakita ng video, please po subscribe my YouTube channel and please share this video, no? Please follow my Facebook page, Eric Hilot. Ako yung Facebook page guys, tanawag yun ninyo. Ang akong Facebook page, Eric Hilot ang tradisyon. So ayan, magsako na akong Hilot guys, shout out po sa lahat po ng mga OFW. God bless po sa inyo. Okay, ne? Nakalapin siya sir, niya ang t-shirt. T-shirt ba sir? Ang ganti, butan na to t-shirt. Tatlo. Kena. Sa karaw gamay, gamay lagi ko saka. Hop.
Pwede na makalang. Picture. Motor mo?